Maguindanao Governor Ismael Mangudadato ni butyag karong adlaw nga samaran ang gipangita karong si Abdul Basit Usman ug anaa pa kini sa lungsod sa Mama Sapano. Matud sa gobernador nga sa iyang nakuhang detalye sa usa ka source nga nagtago lang kini sa bukirang bahin sa Maguindanao ug nakahiagom og grabing samad. Nagbalhin-balhin lang sab daw kini og lugar kauban sa iyang mga sakop. Matud sab sa usa ka intelligence officer sa Army nga wala pa kabiya sa Mindanao si Usman. Gibantayan sab daw sa mga puwersa sa gobyerno ang mga baybayon sa Sultan Kudarat, Maguindanao ug Lanao del Sur. Sa pagkakaron, mas gipakusgan sa 6th Infantry Division ang intelligence monitoring sa mga lugar nga gilubluban ni Usman nga target sa operasyon sa kasundaluhan. Si Pangulong Benigno Aquino III ni mando na sab sa 6th Infantry Division sa Philippine Army nga gipanguluhan ni Major General Raimundo Pangilinan nga magmanguna sa operasyon batok kang Usman. Gani mato ni 6th Infantry Division Public Affairs Chief Captain Joanne Petinglay nga ila nang giplastar ang operasyon batok kang Usman.